katong gamay ka kahibalo, palipog ra kita. Kung dili ka mamati o sa simbahan, nga dili mo ilaghatag og authority, na ang authority sa paggubat. Muna nga kita, magkasumpaki ra po usahay, muna uban nga magsigbalin-balhin. Na uban nga ning ato og Pentikostal, kasi pong pagsunod ng Pentikostal, napastok sa kanyang eskwela, niya, sa iyang pag-eskwela, daghan siya nakakunan, niya, ang nakakunan niya, murag para niya, labaw na ka sa iyang pastor, nipiya siya to kung nakulang yung simbahan. Sakto ba? Pertingin sakto ha, pertingin ang pagkalaghana. Ano man, tungod, kaya wala magkahiusa ang panabot. Dili man gud angay natong basihan ang ato ang personal interpretation sa Bible. Kaya ang ato ang kaluwasan, wala nagkabase sa Biblia. Nagkabase sa simbahan. Kung sa giingon ni Jesucristo, ali San Pablo diya sa Efeso 5:23. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang lawas, ug siya ang muluwas sa iyang simbahan. Kisa gipasabot amin, si Jesucristo ang ipasabot. Sumuna nga ang simbahan diya ay mo di ang gianan sa kaluwasan. Dili day ang Biblia. Sama pananglit pod. Bisan kung sa pagkaka maayong maestro, o kung niretire na ka na pagka-maestro, maestra, nagtudlo ka sa mga bata, bisan kung sa pagkaka-bright, kung nagtudlo ka sa mga bata, dili ni mo pa eskwelahon. Makapasar ba na sila, makatapos ba na sila o kurso? Dili yun. Dili, pwede na mo tayo authority nga di mga eskwelahan. Ingon anak ko ang simbahan. Pwede nga magbasa ng tapir mis Biblia, anong tamaluwas? Wa kita'y mabasa dili nga, pagbasa ka sa Biblia, maluwas na. Naluwas gani nga gilansang, atong gilansang, kisa man itong naluwas ato. Naluwas gani, wala ko may Bible itong tayo, naluwas mo lang ito. Huwag ito kabasa siya sa kalitra. Muna nga, di sa'yo pang maingon nga, ang pagbasa sa Biblia, mauna ang ato ang hakianan sa kaluwasan. Okay, so